dire ali. Sa man naman ni maayo mo ang kay ni mo. Sige na maayo. Unsa ikaw problema ninyo sulti ko. Kapoy na ko si Moa. Sige ka Kapoy na kong taman sa imo. Wa na ko kagwan sa imong batasan. Dili man unta ingon ana imong batasan pero ang imong mama dili man ta ingon ani pero nganong ingon ani man ka. Iuli na din kasi imong mama. Tanan akong kayo ni mo inani. Tanang sakripisyo, tanang hago ako nang gihimo. Tanang mga loho ako nang gihimo para lang sa imo pero wa jud. Sige nakita kayo sa Ay rason para magstay pa ko sa imo ha. Iuli na din kasi imong mama. Di ba? Iuli na din ka dati kay hinomdom ka. Ha? Pero karon last na ni, ha? Kabalo ka nga no? Di na ko kagwan sa imong batasan. Iuli na gyud kasi imong mama. Dili mo nakita sa kode. Basta. Lang sala, tanan na lang sala. Ma! Na lang sala ako. Ma! Grabe po sabi ko. Ma! Nangaunsa mo? Ay dara. Ma! Surrender na ko pasaylo ako. Iuli na lang kay imong anak. Dili man ta kay ingon ani pero imong anak grabe gyud. Nagtuwa nang Maria, bot water na yata nan. Sorry kayo nahurot na akong pasensya para sa imong anak gyud. Karon, ma, iuli na gyud ako imong anak. Di na ako makaya. Di na ako kantos gyud. Iuli na nako siya. Pasaylo ako daan. Sige nana. Kay bisag unsaon ko nimo kuan para iuli ang anak dili na gyud nako. Surrender nako. Surrender na gyud ko. Ay sabi, unsa naman gyud ng problema ninyo? Unsa man na Grace? Giuli gani katong niagi nya karon niuli na pud ka. Unsa man gyud problema nimo? Pag huna-huna daw nga minyo na ka, nga kanang mga matured na ka ba? Wala man ko gihimo ana niya. Iya, bot water man na ya. Uli-uli ra na ni uli-uli ra ko na niya diri. Wa ko kabalo kung say problema ana niya. Iuli ba ka na imong bana og tarong baka og basin niya. Di na pud ka manghinlo, di na pud ka mulihok, di na pud ka magikutar. Basin sige na lang pud kag cellphone. Laktod nga pagka-istorya mao gyud ang panghitabo ah. Ako kapoy ko kaayo gikan sa trabaho. Pag sige na sa cellphone. So karon, dili na gyud. Iuli na gyud ako imong anak. Pasaylo ako ma. Ikabalo ka ma. Gikan pa ko sa trabaho. Pag abot ako sa balay, ako apatanan. Mulihok pa ko para lang sa balay. Daghang kay trabaho sa balay nga wala imbis nga siya nga asawa, dapat inig-abot ako sa balay, wala na igo lang ko mapahulay kay gikan ko sa trabaho, kapoy kaayo. Unsang panghitabo nga gikan sa trabaho, ako pay pag abot sa balay ako apang trabaho. Di na gyud ko kakaya ma. Di ba kining bayhana sa una giuli na ko ni kabantay ka ma? Human, gibalikan na ako kay sa pagtuon ako nga magbago na sa siyang batasan. Pero karon, dili na yun ako makaya ma. Kay grabe nilala na gyud. Kung unsa man tong worst nga iyang kuan sa una batasan sa una, mas nilala pa karon. Grabe buka manaot. Mao nang karon, iuli na ako ma. Pasaylo ako daan ma, kay dili na gyud nimo mabago akong una-una. Pasaylo ako, iuli na gyud ako. Kabalo ko Deb, maayo kay kang tao, buutan ka pero kung part sa kong pagkababay, murag mainsulto po taong ko nga iuli nimo, maulian ko nimo anak. O pwede lang taas-taas pag di mo pailog kay unsa man ta man nga imo man nagipakaslan, imo man nagibinyuan di. Taas-taas pa jud ang imong pailog kay imo naman ang asawa ala magiuli nimo na sa kuwa nga inana na insulto kay sa kuwa nga part sa kuwa nga babae ko niya. Usa pa inahan ko niya. Tinuod lang masultian ti ka ma. Mo giuli ko ana niya makay kada uli gikag trabaho. Wala dili na mabugnaw na may nasa kuwa bisa dili ni ang ganimo di magay ko timplano kape mga siya man tay bana siya tay mo kere sa kuwa. Wala bisan di nagay ko kayon gani. Wala nagay kuan sa kuwa di nagay mo tapat matulog magpalahi na. Sabay ko anya karon mag iuli-uli ko niya mo na yang rason makinamugnaw na nanay guro nay lain ma mo giuli-uli ko na niya. Kasi nakakita na mas better sa kuwa dito mo nang kusa ko niyang iuli diri kanang mura nagwala sa iya ba mura yano ra kay sayang iuli ko diri kay sa kay ko na ning problema na niya nga gitarong manuntan siya ma. Iya panaot man iya tanan sa kuha. Kuha ko'y gibuhat dito. Kapay magpatimpla sa kuwag kape, dapat ako imong timplago kape kay gikan kong trabaho. Gikapoy gud ko. Imo kong bana gikan ko sa hago. Naghago ko kay para natay income sa atong kuan, balay para natay magasto. Unya karon magingana ka, nag-abot nako. Ako pa imo timpla sa imo, ako pa imo prepare sa imo pagkaon. Dapat nabali naman inuon taon. Oy, ikaw daw dito. Para makabalo kag unsa ka lisod. Unsa? Nana ko'y lain? Wala ko'y lain. Kay ang nasa akong huna-huna mo trabaho para lang naakay makaon para na magasto sa balay. Mo na ang nasa kong una-una kanang mga giuna-una nimo nga dili na ti ka maunsa-unsa diha. Syempre gikan kong trabaho kapoy na kayo di na kakayas kang lawas. Diretso na kog akong gikinahanglan is inig-abot na ko sa balay na ay mo atiman sa kuha na ay mo timpla og kape. Wala ko'y lain. Ako is gusto man gud nako inig-abot na ko sa balay kana bitaw makita nako bitaw nga imo kong ginaatiman dili kay ako pa imo atiman sa imo nga imbis ako gikan sa trabaho. Time sabi. Paghilom sa mo ako sabi, ikaw give heart. Kung baga pa, batas ilang sa gyo, di mong pailo ba ng akong anak kay imo magibinyuan, asawa man mo na magbalik-balik ta permintig istoryane pero kung kuna tas igi di mong pailo, ikaw pod Grace, unsa man po ng unsa po ng mga bugnaw-bugnaw ikaw di po kakasabot kung sa mong bana ba
Usa may huna-huna nimo kanang mga kuan ra mga huna-huna. Wala siyo nimo unsa giunsa pagpaningkamot sa imong bana nang inana. May ganin nang imong bana naning kamot kaysa nang ubang bana diha magsigilag pagwapo-gwapo niya way kwarta nga asawa way pangkaon. Pasalamat ka ni kay imong bana hago para sa inyong kwarta sa imong kaugmaon. Kaysa nang uban diha nagsigig pagwapo na kasada diha magsigig paatsup-atsup way kwarta way kaboy ang pamilya way gikaon. Ikaw pud sabot pud permi imong bana ati man ha. Ayaw sige kuha na ng lain. Hindi kabot sa imong bana, pakana hukari, pakapiha. Human, kung dili og bagag kapuyon, trapo-trapuhi, butangig basa nga noog, trapoy-trapoy. Ay na sige ingon ba ng mga hoy nimo Grace, sambot nimo. Giunsa nimo paghunahuna nga kayo anang makainana kag bana maning kamot? Dakong kalipay inana kung sos nimo Grace. Muna akong pag-adto ron sa imo ama. Ako ni Andy ko dire nga wala ko nang itag samok. Hapsay ang akong hunahuna. Iuli na gid ako sa Grace kay basta dili na ko kagwanta sa iyang batasan. Gihimo naman ako ang tanan para sa iya para malipay siya. Pero ingana iyang ginabalos ako so di na gyud ako magwanta. Sa una, nakaya pa na ako sa una pero karon di na gyud ako makaya. Pasensyahe gyud kay ko ma. Salamat kayo sa imong pag kuan sa kuha. Iuli gyud nimo? Sa karon ma, dili lang sa gyud ko ibutang lang na ako si Grace dire i-deposit sa nako siya karon ma. Ikaw Grace ayo ka bala ka Grace kay mubalik ako para sa imo og kana andam na pud ko nga antuson imong batasan. Ako sang linaw na akong kinabuhi. Gusto ko nga ma-prepare na ko akong kinabuhi para og mubalik man ko kang Grace kana andam na og wala na dili na kinahanglan niya ibalik pa sa imo di na kinahanglan niya i-deposit. Ikaw Grace ag kabala ka kay ikaw ra man gihapon akong higugaon. Ma, Grace ma, daghang salamat mayong hapon. Mga karang mga bali mag-shoutout rin sa nag-comment sa atong YouTube channel. Shoutout kang Dugong Masbati Vlog, then from Masbati City kay Jocelyn Ompok. Shoutout then kay Julie Boom Boom, shoutout to sab. Shoutout to sab kang Alas Kadore Vlog, shoutout kay Super Cute, shoutout kang Christian, shoutout o kang Roma Soup, shoutout. Shoutout po kang Tricia Sharot, kay Vicente Vidas, kay Tonton Bulogo from Zamboanga del Norte. Shoutout kang Masbati Boy, kay Javesan. Shoutout. Then shoutout about kay Sido Ahmad. Shoutout kay Coviton Pass. Shoutout kay Bad Kevin TV o kang Inosoki Place. Shoutout ko kang Lemjon Anikal ug sa mga kauban niya sa ilang gitarbahuan. Construction man to ilang gitarbahuan. Shoutout sa inyo ri idol ug shoutout ko kang Anikal Ivan pinakakulot sa bitaw. Og shoutout po kay Rebecca Abria og shoutout sa nagtrabaho sa JK Salazar Corporation sa bansa ng Davao del Sur, mga JK Salazar boys dito sa likod. Then shoutout sa inyo og sa Litsunan og kang sa barbecuehan na sab. Og shoutout sa tanang naga subaybay sa among programa. Og ay kalimot sa pag-follow sa among Facebook page. Og pag-follow po na to akong Facebook page nga bago guys. Man ako. Okay. Man. Shoutout sa tanan sa gusto magpa-shoutout, comment lang mo diha and click the notification bell para update mo sa mga video o kana lang daghang Salamat.